Hi mga kapatid, kumusta? Welcome sa atong pamalandong karon. Adunay panultihon nga nag-ingon nga to see is to believe, meaning dili ta mo tuo kung dili nato makita. Apan alanganin ko ni maigsoon because unsaon na lang ang mga buta nga di magyud ni sila makita. Brothers and sisters in Christ, nagtuo ta og dunay wakwak pero nakita ba tag wakwak? Ikaw nakakita na ba kay igsoon? Dagan siguro sa ato wala kakita, ang uban siguro mingon nga naa gyud, amot og naa ba gyud. Pero dagan siguro wa kita pero nagtuo ta. Pasabot brothers and sisters in Christ nga dunay mga buta nga kinahanglan natong tuuhan bisag wala nato makita. Nganong gi-share na ko ni maigsoon tungod kay sa atong ebanghelyo karon, Luke chapter 1 verse 39 to 45. Mao ni pagsaysay nga diin si Maria human nakadawat sa mensahe sa anghel mibisita kang Elizabeth. Ug ganahan kay ko sa last part mga igsoon kay niingon si Elizabeth, bulahan ka nga mituo nga ang mensahe sa Ginoo sa imo matuman gayud. Igsoon sa imong kinabuhi karon, unsay mensahe nga imong nadawat sa Ginoo? Nituo ka ba? Misalig ka ba? Hinaot ta igsoon, pareho ni Maria. Pagkadawat niya sa mga mensahe, wala siya nagduha-duha, kundi nituo o nituman o nisalig sa mensahe sa Ginoo na matuman kayon diha sa iyang kinabuhi. God bless you, brothers and sisters in Christ.